inyong Radyo Ukay, DXDS 1161 sa inyong mga radyo. This station is a proud member of the KBP. There's a church in the valley by the water. Ang tingog sa matuod nga iglesia. Tulumanon nga maghisgot sa mga lindog sa pagtulunan sa Dios nga maoy makaganoy kanato sa pagbaton sa kinabuhing way katapusan. Si Kristo nag-ingon, kung ikaw makaila sa kamatuoran, ang kamatuoran maoy magaluwas kanimo. Higala suksiha ang lunsay nga kamatuoran pinaagi niining tulumanon. Ang tingog sa matuod nga iglesia. Mga igala, kumustag mayong buntag kaninyong tanan? Sa atong mga binating tigpaminawan, ining atong usa katak ng programa, ang tingog sa matuod nga iglesia. Sa makausapa, kining maong programaha, gipaluyuhan sa The Church of God, Sanctified Apostolic, Kansang Kauluhan sa Buhat sa Tibuok Kalibutan, ato napahaluna sa Salem, West Virginia, USA. O dinhi sa kapupudan sa Pilipinas, ang atong kauluhan sa buhat, ato napahaluna sa 49 Bulacau, Pardo, Cebu City. O dinhi sa Dakbayan sa Digos, ang atong mga panimbaho na ginapahigayon din halikod sa may Legazpi, Puan, Rizal Avenue, Digos City sa matagadlaong Sabado, o kana ginasugdan sa matagalas 8:30 ang takna sa kabuntagon. Sa gihapon sama sa nandan may galag maigsoon nining atong panaguban karon, bulan na gyud ta sa Marso. Pitsa 3 nining adlawng Lunes sa bulan sa Marso tuig 2014, ang inyong makauban kini gihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Nick Sidenyo. Padayon gihapon sa paghatod kaninyo sa mga pagtulon-an sa Dios nga gikan gayod sa balang kasulatan nga kung mao'y tuuhan, dawaton ug tumanon sa tao, mao'y magaganoy sa matagusa pag-angkon ng kinabuhi nga walay katapusan. Unas tanan atong daygon, himayaon ug pasalamatan ang gamhanan ug buhi nga Dios nga diin padayon gihapon siya nagatiman sa matagusa kanato. Padayon gihapon nagahatag niya ng supisyenteng kusog sa atong mga pagbuhat ug mga pagpanaw, ihapon tang giubanan, giampingan, gipreserbar ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi nga diin ini mga takna karon niya. Padayon gihapon kita makahimo sa pagtuon ug pagpamalandong sa mga kamatuoran sa Dios, pinagi gihapon ining inyong tulumanon atong tulumanon ang tingog sa matuod nga iglesia. Kinintanan nga mga pagdaig pagpasalamat sa Amahang Langitnon atong ipabot kaniya pinaagi sa ngalan sa iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang mainiton usab nga mga panghinaot nga kamong tanan karon atong mga pinalanggang tigpaminawan. Padayon gihapon ang kabaton yan ang mainitong gugma, kalipay, kadasig ug kakugi sa pagsubaybay nining atong programa aron ang mga kamatuoran sa Dios nga atong mapamalandungan. Padayon gihapon kana mabuhi mudagaya sa hunahuna ug kasing-kasing aron nga mo'y mahimo kanunay tukma og lig-on nga gabayan sa pagkinabuhi subay kanunay dinha sa prinsipyo o kabubuton sa buhi nato nga Dios. Winamigson, nining atong panag-uban karon sa gihapon atong ipahinomdom kaninyo. Pwede gihapon kamo nga makapaabot sa inyohang mga partisipasyon. I-type lang na sa inyohang tagsa-tagsa ka mga cellphone, dayon butangan sa pangalan, apelidog, address o gipadala sa cellphone number 0907-559-8956. Alang na sa token text to Smart o Smonako 0907-559-8956. Alang sa TM o Globe ang aton text line ring dapita 0916-276-3857. 0916-276-3857.
3857. Tanan nga inyohang mga partisipasyon, madawat ka na nining inyohang ubos nga lagad o sa gihapon kining inyong ubos nga lagad magagad lang usab gihapon sa kusog ug hiarangan nga igahatag gikan sa kahitasan aron nga pinaagi gihapon yana maninguha usab sa paghatag nga kaninyo og mga katagbawan sa pagtubag. Bueno, sa walay paglangan, mga pagtimbaya, pagabi-abi kaninyong tanan atong mga pinalanggang tigpaminawan. Kumusta, no? Dinhi tibok lalawigan sa Davao del Sur, bisan pa diha sa lalawigan karon sa Davao Occidental, no? Diha sa may Malita, Santa Maria, Don Marcelino. Uban pa. Atong mga kalungsuran dihan dapita, no, sa may lalawigan sa may Davao Occidental. Kumusta mo tanan dinha? Usab atong gitimbaya may gala atong mga tigpaminawan dito karon sa may Davao Oriental, no? Atong singalan na local congregation sa may Badas Mati. Pinanguluhan sa atoang igsoon sa atong church elder diha, no, Brother Daniel Epis, may buntag brad, kauban pod sa tibok nimong panimalay. O kang Sister Lourdes Epis, no, sa tanan gyud diha atong mga tigpaminawan, labi na sa atong mga kaigsuonan, may buntag ninyo. Diha sa may Elemente Subdivision ng Burgos family o diri sa may Davao del Sur atong mga pagtimbaya, no, labi na dinhi sa ato ang naginusarang syudad Digos City. Kumustag may buntag ang Maribao family, Sister Nini Maribao, Teacher Cathy, Sister Michelle, o sa uban pa nato nga mga sukintig paminawan ang Ligaspi family sa may Digos ug Santa Cruz. Okay, Loy? Digos ug Santa Cruz, may buntag, no? Ingon man sa tanan natong mga sukintig paminawan sa tanang hutong sa Katilingban dinhi sa tuang naginusarang syudad sa Digos, mayong buntag kaninyong tanan. O tupod nga gitimbaya migala diyan dapita karon sa President Rojas North Cotabato ang panimalay ni Mr. Dominador Puertas. Mayong buntag brad, no? Diyan sa may President Rojas. Kumusta, no? O usab diyan dapita karon sa may Tanwalang Sulop, Davao del Sur, atong gitimbaya si Brother Sotero Tabanao, Sister Miding, o ang atong barangay captain din ha, barangay captain Fructoso Artiaga, o si Evangeline, no? O sa tibok panimalay, siyempre si Antonio Artiaga, may buntag pod, kauban siyang pinalanggang Kapikas, Evelyn, o gingon man kang Helen Silva, sa tanan natong mga sukintig paminawan din ha, sa may Kiblawan, sa may Matanaw, sa may Mangga Matanaw, ang Gineta family. Kumusta, no? Lahos sa may Bansalan, diha sa may Mabunga, Bradmel, anito, may buntag Bradmel, o sa uban pa ng mga kalungsuran, gibutan sa lanog sa tingog nining atong programa. Bueno, Migson, sa walay paglangan, mo padayon ta sa unahan o sama sa nandan, ato nang himo ng pagampo. Langit non dalaygon og silimbahon nga Dios amahan nga balaan na ikaw sa kitasaan sa mga langit nini mga takna karon padayon kami sa pagkalipay sa pagpasalamat kanimo sa imong walay bugto nga gugma nga imong padayon nga gipasundayag sa matag usa kanamo. Dalaygon ikaw Dios, salamat kayo nining tanan og nining mga takna karon padulong na usab kami sa pagtuon pagpamalandong sa imong mga kamatuoran pinagi gihapon dinhi nining mong programa. Among giampo kanimo amahan uban ni lamang kami tuguti nga lakip ang tanan nga mga sukintig paminawan padayon usab sila mapanalanginan pinagi sa imong mga balaang pulong nga ginasabwag pinagi dinhi sa mong programa. Tuguti lamang nga ang mga pulong sa kamatuoran mahimoslan kini sa tagsa-tagsa aron may mahimo nga tukma og lig-on nga giya sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ang matag usa padayon gihapon makabuhat sumala sa imong prinsipyo kabubuton. Tuguti usab nga ikaw padayon gihapon magapanalangin sa imong mga lagad din mo inahimong instrumento aron mamugna o mapadayon gihapon ang pagsangyaw sa imong mga kamatuoran pinagi sa radio broadcast din dapita o bisan pa sa may Davao City. Among giampo kanimo Dios tabangi sila kanunay hatagi niyan ng dugang pang mga katuigan sa kinabuhi labaw sa tanan yan ang supisyenteng kusog sa adlaw-adlaw aron sa gihapon mabuhat nila ang mga buluhaton nga imong nasangon sa tagsa-tagsa. Tuguti usab nga ikaw magapanalangin sa mga katawhan nga naa sa pagduha-duha. Hinaot nga pinagi gihapon sa mga pulong sa kamatuoran ilang matino
ang imong mga pagtulunan ug sa ingon niya na makahimo sila niyanang may nitong gugma sa pagpursige sa pagpangalagad kanimo kauban sa tanan nimong mga balaan. Malawmon kami nga sa mga katawhan usab nga buot mupiog sa imong mga kamatuoran, ikaw Dios padayon gihapon magapadahili sa imong gugmag panalangin ngadto kanila sa adlaw-adlaw nilang kinabuhi makabaton usab sila niyan ng tanan nga mga panginahanglanon aron sa ingon niya na amahan ilang madayag silang kinabuhi ang imong langit nung gugma. Among gihampo usab kanimo Dios padayon na lamang ang pagtagbo usab sa tanang matang sa among mga panginahanglanon espiritual, physical ug material aron sangkap kami kanunay taghulat sa pagpadayag ni Ginoong Kristo. Panalangini kining mga radio station ang tagdumala ang mga kawani dinhi dapita nga padayon panerbisyo sa tininuod nga pagpanerbisyo aron madayag silang kinabuhi amahan ang imong gugma ug katarong nga kini nagapuno usab silang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Malawmon kami nga nining padayon nga pagsangyaw sa imong mga kamatuoran pinagi dinhi dapita dako kini og kahimuan alang sa kaluwasan usab sa tagsa-tagsa ka mga katawhan nga dunay pagtuo sa imong bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo. Amo lamang giampo kanimo amahan nga ayaw kami pagpasagdi tuguti nga ikaw mo'y magamando kanunay sa among nahon nagkasing-kasing sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aron padayon kami nga makahimo sa pagbuhat niya ng kahimutan sa imong atubangan. Kining tanan amahan namong gipaabot kanimo nga mga pagpasalamat, pagampo, pagpangalyo po malawmon nga ikaw magtubag niini kanamo. Yan ang positibo nga pagtubag sanglit amo kining gipaabot kanimo pinaagi sa ngalan ug gahom ni Ginoong Kristo nga imong bugtong anak among Ginoo ug manluluwas. Amen. Mao kadto migson pagampo atong gihimo og samtang kamo nagandam sa mga ginamiton, bulpen, papel, Biblia ug mga cellphone ato nang paminaw ng mensahe sa awit. I come alone while the dew is still on the roses and the voice I hear falling on my ear, the Son of God discloses. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known. He speaks and the sound of his voice is so sweet. The birds hush their singing, and the melody that he gave to me within my heart is ringing. And he walks with me, and he talks with me, and he tells me I am his own, and the joy we share as we tarry there, none other has ever known, none other has ever known.
Okay, salamat engineer. Niadtong awit atong gidalit. Alang gihapon sa tanan nato nga mga sukintig paminawan. Dinhi sa atong programa, inyong programa, ang Tingog sa Matuod nga Iglesia. Bueno, Migson, sa gihapon, padayon ta, no? Nining paghisgot-hisgot sa mga kamatuoran sa Dios. Kay kining kamatuoran sa Dios, importante kayo nga kini mo'y masipong mabatnan sa tagsa-tagsa katao. Aron ang tao lagi makabaton jud niya ng kinabuhi nga walay katapusan. Nini nga tong panaguban-uban may gala, kining maong programaha. Padayon gihapon nga gitinguha nga mapiog niya ng mga kaaway sa kamatuoran sa pagpaningkamot, pagpaninguha nga mawala ang kredibilidad nining iglesia sa Dios. No? Pero dili gyud na pwede magigsoon nga mawala ang kredibilidad nining matuod nga iglesia. Kay kining matuod nga iglesia mao ang iglesia sa Dios, buhi, haligi og patukuranan sa kamatuoran. Dili na gyud na ma-erase dinha sa balaang kasulatan. Nakalakra na gyud na dinha sa balaang kasulatan. Og kining matuod nga iglesia sa Dios may galag may igsoon ang prinsipyo sa pagpamatuod na agyod gibase gikan sa basahon sa Dios nga mao kining Biblia. Kay mao nay pinakasugo may gala sa Dios, no? Susihan ninyo gikan sa basahon sa Dios ug basaha. Sugo kana. Walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu mo'y nagtigom kanila. Pertigyong liguna, no? Mao nay prinsipyo sa matuod nga iglesia sa Dios. Ang doktrina may gala pinakabasihanan ng Biblia. Now, kining iglesia sa Dios kansang lanog sa tingog nga inyong nadungog karon, gipanlimbasugan jud ni. Labi na niya ng demonyan preacher karon, wa na'y kredibilidad ang iyahang kaugalingon o ang iyahang pundok nga gipasakupan. Na di na gyud taon kaibot diha. Na, wa na magigson nalubong yun siyang tama sa ginhawa diha. Manlimbasog nga kanang nagkagusbat o nagkagidlay na nga reputasyon o kredibilidad. May na lang, basig matapak-tapakan pag ginagmay. Ingana na lang. Pero dalaygon kayo ang Dios may igsoon, tungod kayang matuod nga iglesia, mailhan nimo na pinaagi dinhi sa balaang kasulatan. Ang matuod nga iglesia may gala sumala sa gipadayag direktamente gikan ni Ginoong Kristo ngadto kang Apostol Pablo. Matod pa sa unang Korinto 12:28, kana gibutangan sa Dios og mga apostolis. Dunay mga apostolis. Moda nga ang usa ka iglesia bisag unsaon niyang paningkamot nga siya tinuod. Pero kung ang hiyas nga naa diha mga igsoon gipili-pili na lang, kutob na lang sa mga pastor ug mga ebanghelista, wala na mga apostolis nga nagdumala, mini gihapon na bisan pag gihinganlan nag-iglesia sa Dios, no? Pareha ng Church of God Jerusalem kang Dagger, wala na mga apostolis diha. Kana ra ba gyud mo'y sige gyud tawag pamugo sa atong amigo nga demonyan. Talagsaon ra na, no? Ka-amigo tag demonyan preacher. Mo ginay iyang gisigig pamugos nga diha daw mi nailawom sa landong sa pagmando may gala. Ngang head diha si Dagger, mo daw na among head. Uy, nagdoktrina ba na sila? Nga doon na pa'y mga apostolis magadumala sa matuod nga iglesia nga ang kauluhan sa tibuok kalibutan ang Jerusalem? Wala na. Gani si ang ilang pinakahead diha, pinakalabaw, presidente. No? Presidente. Katong usa, katong Denver, chairperson
Chairperson ang pinaka-head. Pero kini nga iglesia inyong ang lanog sa tingog inyong nadungog, ang head ani Jesus Christ. Bisan pag-abliho ninyo nang amo ang website. Pero dili gyud taon siya kadawat, siya bakahak na. Loya pod. Loy kayo. Pero unsaon taman nga sumala na sa atong gikaingon nga ang pinakabasihanan sa doktrina sa matuod nga iglesia ang Biblia. Karon kay ang Biblia sinulat kini sa mga sinugo sa Dios, sa mga apostoles ni Kristo Jesus diha sa iglesia sa Dios. Direkta niyang gipadaygan. Si Apostol Pablo nagsulat nga ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon man nga si Kristo usab mao ang ulo sa iglesia, sanglit siya mao ang manluluwas sa lawas. Kinsa ang ulo sa iglesia? Si Kristo. Dili na pwede ang konon sa uban. Muna'y doktrina sa matuod nga iglesia sa Dios. Ang ulo sa iglesia mao gyud si Jesucristo. Muna nga sumala sa among gikaingon na dito sa unahan nga ang pinakabarometro og sukdanan sa pagtuo og doktrina mga pagtulon-an sa matuod nga iglesia kinigyong basahon sa Dios. Ang basahon sa Dios maigsoon nga mao ang Biblia. Brad explain daw una unsay pasabot anang langit. Kanagong langit mo gintang imong tiil sa yuta na nakas langit ana. O na, atmospheric heaven. O sa manglangita imong gusto. Kisa ni palihog, 9231. Kisa ni palihog, og taga-diin aron nga magkailhanay pod ta. Okay. Kon biya pod, nugo gog ka. Paila pod. No? Ana ragod na siya. Salamat ha. So, ngunit may igsoon. Nga, kining matuod nga iglesia, padayon gyud ni og padayon gyud nga magbaton lang og mga pagtulon-an diha gyud sa pinakabasahon sa Dios nga mao ang Biblia. Pagingon sa balaang kasulatan nga ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon man nga si Kristo ulo sa iglesia. Church is the head. Christ is the head of the church of God. Mo na siya, pero sila kining mga demonyan preacher di gyud mosugot ang bot kinsa kay head sa ilahang church. No? Mao na mga igsoon, gawas pang ilang church wa na mapahalunai og hiyas aron dunay mahimo nga mga apostoles. Bisan pa kanang gisigihag pamugos niya nga naagyod ang amo ang world headquarters dito sa Jerusalem, ang among head si Dagger. Mayo siya no, magbuot yun siya kung siya among doktrina ba? Gatudlo pa lang may nga ang head sa among iglesia tao. Dagger ang apelyido. Okay ra unta, pero wa man gyud inta, no? Mo na may igsoon nga gawas nga iyaha gyud ming pamutang-butangan, panamas-tamasan. Siya pa'y magbuot unsay amo ang doktrina. Siya pa'y magbuot unsay among plastada. Ingon ani gini siya kabaga-baga gyud mga igsoon, no? Pabaga type na lang gyud ang gigamit niya. Pero atay mahimo naman yung mga tao ngayon na, no? So, ano na lang na. Langit nga diin nahimutang ang heavenly sanctuary. Johnny Brad, taga-Kugon. Nanapoy bagong ngalan, June. Salamat kayo, John. No? Kugon. May ligi na yung taga-Kugon, no? Katong langit nga dito, so nga diin na himutang ang heavenly sanctuary. By heavenly sanctuary. Sanctuaryo nga, unsa na? Palihog daw tag sait anang imuhang heavenly sanctuary katong sa Hebrehanon. Nabato dito tong hulad. Saan to? Sanctuaryo. Kadto bang naman siguro na sa Hebrehanon? No? Asa to dapitan na sa Hebrehanon? Kanang heavenly sanctuary. Naaba na mabasa na to, heavenly sanctuary. Langit nung sanctuaryo. Palihog daw tag kuan diha brad, og naaba na diha kanang imong gibasihan. Murag di kay na ko sinati ng kuan. Kanang bersikulo ha, no? Palihog lang daw aron nga atong makuan. Mahatagan na to og kuan. Kung maghisgot tag langit,
doon ay tulo ka klaseng langit gihisgutan sa Biblia. Now, unsa man ang mga langita? Kanang unang langit mo na ang langit nga naan ng daan, no? Diin didto na giangkon nga mo na ang langit nga iya sa Dios. Mo na gitawag og heaven of heavens. Now, langit sa mga langit. Mulang gihisgutan sa Salmo 115 versikulo 16. Mautod padre, ang kalangitan mao ang mga langit sa Dios. Apan gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa tao. Una nga ang unang langit, kadtog yung langit nga diin nahimutang ang Dios. Unang nag-existar nga langit. Parehang gud sa pag-anak, imong anak tulo. Asa may una, kadtong unang gianak pod. Ang katong ikaduha, permit itong nastunga. No? O katong last, mao na siyang ikatulong langit. Mao na karon sa plastada, ang unang langit, katong gitawag og heaven of heavens. Nga diin didto ang Dios, iyaha to. No? Dayon kanang langit nga gitawag natog planetary heaven. Mao nang naa nga ikaduhang langit, no? Unya kining gitawag nato og niya sa unang Tesalonika, langit sa mga panganod, mo na gitawag og atmospheric heaven nga gitawag nag ikatulo nga langit. Nagiingon diri unang Tesalonika 4:16 ug 17. Kayang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda ug sa budyong sa Dios, manaog gikan sa langit. Ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mga banhaw pag-una. Unya kita nga mga buhi nga nanghibilin pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod sa pagsugat sa Ginoo. Dunay duha ka langit gihisgutan dinhi. Ang langit nga unang gihisgutan nga diin didto gagikan, no? Si Ginoong Hesukristo manaog gikan sa langit. Motong langita nga dito sa amahang langit nun, gikan. Sa padulong, diha sa langit sa mga panganod. Unya ang mga balaan, musugat po dinha sa langit sa mga balaan. So, duha ka langit ang gisgutan dinhi. No? Mo nang naa. Ang katong ikaduhang langit nga gitawag og kanang gitawag og planetary heaven, mo nang second heaven. Ang third heaven, kining gitawag og atmospheric heaven. Nga dinha musugat ang mga balaan. So, muna ato ang tubag nimo higala, no? Nya, naapoy gihisgutan din sa Proverbio 8, kung mo nang tanaw, doon na po'y gihisgutan din nga pagtukod, no? Tanan, na diha, gihisgutan pod. So, muna na atong tubag nimo langit. Na kanang langit, way saad ang Dios. Muna ato ang bot pasabot din walay saad ang Dios nga kana papuy-an didto magpuyo ang tanan nga mga matarong, tanan nga mga balaan. Wala magsaad ang Dios. Nganuman, kay lagi giingon din sa atong gibasa ganiha Salmo 115 asa na to bersikulo 16. Ang kalangitan mao ang mga langit sa Dios apan gihatag niya ang yuta alang sa mga anak sa mga tao. Kanig yung yuta higala igsuon maoy destinasyon mo'y puloy-anan sa mga matarong. Muna'y pagtulunan may gala nga iya sa Dios. Kanang handom nga pagkatamis gyud sa langit. Gihandom gyud ang langit. Ang uban gud mo ingon na lang nga bahalag di maluwas basta mahalangit. Kana nga konsepto o kana nga handom manghigala dili kana gikan sa Dios. Dili kana Dios non nga paghandom sa pagprangka na lang, no? Kay lagi kung atong tan-awon ang Dios naghatag sa mga anak sa tao niining yuta. Ug kining yuta may gala, tingali ang uban moingon nga sa may kapuslanan og dinihira man gihapon kapag kaway lami
no? Pero dili na mao kay sa diha nga right after nahuman sa Dios ang kabuhatan, perting nindota sa yuta. Ha? Tanan. Mo ni giingon diri sa Genesis 1:31, o sige giingon, og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kaayo. Very good. Human sa kabuhatan may gala pertig yung nindota ang kabuhatan sa Dios. Ha? Nakita niya. Maayog yun kaayo. Muna nga, iyang gihatag sa mga anak, sa mga tao, kining yuta. Wa siya magsaad og langit kay dito sa langit, di ka kakitag waterfall dito. Ha? Di ka kakitag busay dito. Wala dito. Walay view, walay buntod. Wala dito eh. Anang langit? Nabay nakasugilo na to dito. Nga nindot kayong langit, kay naikuan dito. Na mga tanaman. Sa may tamnan. Nga wa may tanaman, wa may katamnan, langit man na. Kana, mugna-mugna na lang na, inimbinto na lang na sa nahon na sa tao. Pero ngano ba nga ang tao nakabaton man og ingon ni ana nga konsepto? Ha? Tungod manggod mga higalag maigsoon nga kining langit mao nay target sa demonyo. Ang target sa demonyo langit. Mao nay ambisyon sa demonyo. Unsa may giingon niya? Isayas kapitulo 14 versikulo 12 hangtod sa 14 ingon direo. Isayas 14:12 hangtod sa 14, naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit o kabugason anak sa kabuntagon? Naunsa ang pagkalumpag mo ngadto sa yuta nga ikaw manunta ang nagalumpag sa mga nasod? Og ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing. Ana, ang ambisyon na. No, ako mo kayab ngadto sa langit. Ituboy ko ang akong trono sa ibabaw sa mga bituon sa Dios. Og ako magalingkod sa bukid nga tigumanan si kinatumyang mga dapit sa amihanan. Gawas nga adtog langit. Napagilayng ambisyon na ako amukayab ako sa ibabaw sa mga kahitasan sa mga panganod. Himuon ko nga ang akong kaugalingon mahasama sa hataas o yamot. Gusto siya nga mahasama sa hataas o yamot. Giingon dito Salmo 115:16 nga ang kalangitan iya sa Dios. Gusto po siya nga adto po siya dito. Wala gusto siya, wa nang ambisyon siya. Karon kay gihagbong man siya. Pagkahagbong niya, wa man matuman ang iyang handom, prostrated siya. So ang iyang prostration mga igsoon, iyang gipahalona sa hunahuna sa mga tao nga nindot gyud kayong langit. Bisag wagod sa ari ang tao og langit. No? Ingon na siya. Sa ato pa Brads, panahon sa paghinlo sa kalibutan, diri rajay ka apil sa isugba sa paghinlo sa Ginoo. Anong hinloan man kalibutan, Brad? Ha? Naaba tayo mabasa nga hinloan ang kalibutan? Aber. Ha? Ang kalibutan, Brad, ipahiuli. Di kay sa apil sa isugba sa paghinlo sa Ginoo sa Ginoo daw, apil daw. Diri radjay ka apil sa isugba sa paghinlo sa Ginoo. Unsa man din ang inyong doktrina di ay? Ha? Sige lang. Luoy pod taon, no? Maluoy biya pod nang nalibog in taon sila nang inana nga sitwasyon. Mao ni Brad nga kining kalibutan nga atong gipuy-an. Ipahiuli ni Hesukristo ang tanan, no? Mabitaw nang giingon diha sa Buhat kapitulo 3. Unsa giingon diha? Bersikulo 21. Nga mao si Hesus nga kinahanglan pagadawaton sa langit hangtod sa pagpahiuli sa tanang mga butang. Wala maingon nga limpyuhan ang kalibutan. Ipahiuli. No? Naon sa may ipahiuli? Kadtong kalibutan nga giingon dito sa Genesis 1:31, maayo kaayo. Kadtong di na kinahanglan nga mag-reforestation ta, mananom tag mo. Hulat patag sobra tag 20 ka tuig nga hinulat aron managko ng kahoy. Tanan nga mga maayo kana mga polluted na kaayong lugar.
Ihuli ito sa Ginoo. Now, unsa man din inyong doktrina, ana? Ang kalibutan, gibuhat kini sa Dios aron pagapuy-an. Wa ni buhata sa Dios aron lang biyaan, no? Dili ingon ana ang plano sa Dios nining kalibutan nga atong gipuy-an. Muna giyang giingon diri sa Isaias 45:18. Kay kini mao ang giingon sa makagagahom nga nagbuhat sa mga langit, ang Dios nga nag-umol sa yuta og naghimo niini, nga nagtukod niini og nagbuhat niini, nga walay nakawang, nga nag-umol niini aron pagapuy-an. Ako mao ang Dios og wala nay lain. Na giumol niya ni aron puy-an. Mao man bitaw nga mao'y handom sa Dios, no? Salmo 132 bersikulo 13 ug 14. Unsa ihang giingon? Salmo 132 13 ug 14. Kayan Dios nagpili sa Sion, iyang gitinguha kini nga alang sa iyang puloy-anan. Kini mao ang akong dapit nga pahulayanan sa walay katapusan, dinhi magapuyo ako kay gitinguha ko kini. Muna tinguha sa Dios, ang Dios mo ipon na og puyo sa tao. Doon na siya tinguha, doon na siya plano nga mahitabo gyud na nga siya makig-ipon og puyo nganhi sa katawhan. Dili kay ang mga tao makig-ipon og puyo sa Dios ngadto sa kalangitan, kay eksklusibo gyud. Sumala sa atong nabasa nga ang kalangitan iya sa Dios. Mao na nga kay naamang gyud siya didto, mo iyang tinguha nga unsa? Magpili siya, naggipili niya ang Sion nga iyang gitinguha nga iyang himuong puloy-anan. Mo na'y plastada. Now, kanang paghinlo, hinluan ang kalibutan sa unsa man nga paagi, nganong hinluan. Kuhaon man ang mga makasasala, mga daotan. Mo na'y paagis paghinlo, no? Kuhaon ang mga daotan. Now, ang mga daotan nga pagakuhaon, dili kay iratsada sa Dios og sunog ang tibuok kalibutan. Sama sa doktrina ni anang atong mga kahigalaan, no? Ilahan doktrina, sunugon yun ang tibuok kalibutan. Sunog. Kay aron nga malimpyo. Mo bitaw nakapangutana tingali di ay tao ni nga, diri ra di ka, maapil di kag sugba. Dili walay doktrina nga atong mabasa nga ang tibuok kalibutan, tibok yuta sa tibok naong sa kalibutan sunugon aron lang sa paglaglag sa mga tao nga dili Dios non. Unsa may giingon diri sa Mateo 13 bersikulo 41 og 42. Matod padre. Mateo 13 41 og 42. Palihog daw ko og sulat diha, no? Unsa giingon? Magapadala ang anak sa tao sa iyang mga manulunda og pagakuhaon nila sa iyang gingharian ang tanan nga mga kahigayunan sa pagkapangdol ug ang mga nagabuhat sa mangilad. Na? Unsa daw? Ang Ginoo magpadalag manulunda aron pagkuha diha sa iyang gingharian, no? Niadtong tanan nga mga kahigayunan sa pagkapangdol ug mga nagbuhat sa mangilad. Muna nga sa diha nga ang gingharian ning kalibutan makongker na ni Hesukristo, ang iyahan ng pagmando mo'y maghari nining tibok naong sayuta, mo ning dunay manulunda tigsignit niya ng mga taong dautan. Unsay buhaton? Bersikulo 42. Og igasalibay sila sa hudno sa kalayo, didto mahitabo ang paghilak og pagkagot sa mga ngipon. Isalibay. Ha? Wala mo ingon nga ang katawhan, ang yuta, sa libayan og kalayo aron masunog ang tanan, dautan. No. Dunay specific nga lugar kung imo ning sabton ang konsepto niini. Dunay specific nga lugar nga diin didto mahimong tambuganan, no? Labayanan sa mga taong dautan nga mao ang gitawag og imperno. Mao na siya. Basig na follow up ani. Aloya pod unsa man ni asang inyong unsa man ni loya pod nang siguro ni is mga in-is-inji. Loya pod nang inyong doktrina brad oy nagsambod man na unsaon na lang nimo pagsulbad to si Elias ug si Moses nga gikuha man
manto sa Ginoo, asa na lang to sila gibutang sa Ginoo kung mao na imong panabot. Asa man si Elias ug si Moses. Ha? Si Moses patay to, no? Imo ra nang hunahuna nga gikuha to na dayog langit. Patay si Moses, oy. Ha? Unsin hitabo? Tanawan ng Judas bersikulo 9. Sige ingon dre. Judas bersikulo 9. Apan si Miguel ang punuan sa mga manulunda sa diha nga nakigpakig-away sa yawa, nakiglalis siya mahitungod sa lawas ni Moses. Nakiglalis. Yakini si Moses kaliwat baning Adam. Ay liwat kayo, no? Unsa may giingon mahitungod kang Adam? Matod padre, unang Korinto 15 bersikulo 22. Kay ingon nga kang Adam ang tanan nangamatay. Ingon man usab kang Kristo ang tanan mga buhi. Pamatod daw brad nga si Moses dili siya liwat ni Adan. Aron buhi siya tuag langit gauna-una. Nang giingon pod sa atong gibasa ganihang bersikulo nga ang paglalin sa mga balaan lalinon pagtingob ang gipangbanhaw og naabtan nga buhi sa pagpadayag ni Hesukristo. Lalinon pagtingob. Nganong tuwa na may gauna-una dito? Mao nang naana. Kani si Elias. Naunsa man na si Elias? Tao sa Dios. Gilalin. Asa man to padulong lalina? Aber, mayog dito sa langit, sa mga langit. Kaya ang tanan banhaon man ang naa sa lubnganan. Tanan nga naa sa lubnganan pagabanhaon. Og tuon na siya sa langit karon, brad. Panahon sa schedule nga ting banhaw, mo padahili tong dali-dali, mo balik dito sa iyang lubong. Aron nga ma-apply sa iyang kinabuhi nga mabanhaw siya. Bantay ha, unsay giingon dire. Juan 5:28 ug 29. Ayaw kahibulong niini kay antak na moabot nga ang tanan nga anaa sa mga lubnganan makadungog sa iyang tingog. Og managpanggula ang mga nanagbuhat sa maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi ug ang mga nanagbuhat sa dautan ngadto sa pagkabanhaw sa paghukom. Nausaw man ani mo ron? Ang tanan man nga naa sa lubnganan, nya mo yung nga, wala man tos lubnganan si Elias. Uy, si Moses, wala pod kay gilalin, matod pa nimo. Asa na siguro si Enoch? Pero unsa may giingon diri sa Hebrehanon 11. Hebrehanon 11, versikulo 4, 5, 7, 8, 11, 13, 20. Daghan diri gihisgutan sa Hebrehanon 11. Si Abel, si Enoch, si Noe, si Abraham, si Sarah, kinsa pa? Si Isaac, napadre, si Jacob, si Jose, si Moises, nasa versikulo 23, si Rahab, ayon, napadre, sa versikulo 32, si Gideon, si Barak, si David, si Samuel, mga manalagna, kinsa pa gyud? Pati daghana, mga bayanis, pagtuo, mga banggiitan. Pero unsay nahitabo? Versikulo 13, kini nga tanan nangamatay sumala sa pagtuo nga wala makadawat sa mga saad. Patay man lagi si Moses. Iyon ka tuas langit. Mo ni Ron. So, ayaw pagbaton og mga huna-huna nga kapin sa mga butang na hisulat na. Mayon doon na kay gihatag nga bersikulo nga si Elias ug si Moses tuwa na karon dito sa langit, katawa-katawa na. Ingon ana unta, pero wala man. So kinsang doktrina karon ang makaluluoy. Ingon day siya, asa na lang to sila gibutang sa Ginoo kung mao na imong panabot. Na unsa may imong gisabot pod? Mayo po ka, nakasabot kag way mabasa. Bertino, bright kay nang inana ba? Bisag way mabasa, masabtan. Mao na, no, pero huna-huna ala nga ang pagtuo nga kana laging langit iyan na sa yawa. Sa iluwa lang ko ha. Sorry gyud, pero sumala sa atong gibasa, frustration kana sa yawa.
iyang gitanom sa mga tao. Nindot kayong langit. Pagka nindotang langit. Pero naabay mabasa. Wala gyud oy. Ngano man? Kay kung tanaw na tong Salmo Kapitulo 37, taas pa man ito panahon. Unsay giingon dere? Salmo 37, versikulo 9. Kay ang mga mamumuhat sa dautan pagalaglagon, apan ang mga nagahulat sa Dios, sila magapanunod sa yuta. Oy, naunsa man ang panabot nimo, asaman ka nakabasa na si Elias namatay. Nahipasopasora. Di ay naron sa mga panganod unsa man ang doktrinaha. Wa daw ko'y mabasa nga si Elias namatay. Kadto day akong gibasa, Brad. Dito nimo masabtan. Og di ka kasabot, bahala ka, di man may mamugos. Unsa man din Unang Korinto 15:22, ingon nga kang Adam ang tanan nangamatay. Ingon man usab kang Kristo ang tanan mga buhi. Pangutana, pamatud daw nga si Elias ug si Moses lahi tog kagikan, dili to gikan sa kaliwat ni Adan. Sige daw. Kini nga bersikulo ha, Brad, nagratsada ni sa tanang tao. As long as nga tao ka, patay ka. Mo po day giingon dere sa Roma 5. Unsay giingon? 5:12. Busa ingon nga pinaagi sa usa ka tawo, misulod ang sala sa kalibutan. Ug pinaagi sa sala ang kamatayon. Ug tungod ni ana ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. Pamatod daw nga si Elias dili to tao. Aron di siya maapil og kamatay. Nakakailig-on nga ebidensya nga si Elias dili tao. Kung tao to si Elias, ambot lang og kisay botboton ninyo karon ni Apostol Pablo. Kay ingon man si Apostol Pablo nga ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. Wa man day namatay si Elias lagi. Nag-ingon jay diha si Elias og si Enoch. Ayaw i-generalize ang imong panabot. Sige, si Elias lang. Ay lagod, kung kaitok diha god. Muli kay magha kang Enoch. Ato lang tang Elias. Pamatod nila nga si Elias dili tao. Sige dabe. Still na galangan-langan naman Kung makaprove ka nga si Elias dili tao, ako yung kunimo. Naama din ang pagtulunan nga perting lamia. Perting nindotang langit, bahalag di maluwas. Basta mahal langit. No? Pero kahibulungan. Kay kinsa ka ng doktrina. Kay ang doktrina sa Dios, mabasa nimo nga ang mga matarong magapanunod sa yuta. Uy, adto man langit di ay. Wa may bersikulo hay. No? Now, napa bersikulo 11. Apan ang maaghop magapanunod sa yuta. Awa gyud matsambahe oy. Yuta gyud mapanunod. Now, napa? Asa pa ni? Versikulo 29 sa Salmo 37. Ang mga matarong magapanunod sa yuta o magapuyo sila sa ibabaw niini sa walay katapusan. Pagka na lang yun yung doktrinaha nga langit lagi ba? Good pay, Pastor, kanang sa Juan 14:1-3 asa ni dapit kaha? Kining Juan 14:1 hangtod 3 0559 nindot kayo. Naglamlam baday ko na si Elias. Si Elias dili tao, kauraman naglamlam ana. Tarunga ra gud ni imuhang kuan, mura man ni og tarunga lang plaster imuhang text, Brad, no? Brad ka or sis, Brad ni John. Brad John. Tarunga lang ay lag kaitok niya gud. No? Lamlam daw, naglamlam baday ko na Elias. Si Elias dili tao. Ingon magog ka nga tuan naglangit. Sato pawa namatay. No? Unya kay ang giingon diha lagi nga si pamatod ila nga si Elias dili tao. Kay kung dili siya tao, dunay katarungan ng imuhang panabot bisag way mabasa. Ana ra man na, no?
Now, katod ang Juan 14:1 hangtod sa 3. Asa daw ni? Ang gihisgutan dere Juan 14. Bantayan ninyo. Ha? Dili malisa nga inyong kasing-kasing tumo kamo sa Dios ug tumoo usab kamo kanako. Tuog yun ha? Bantay mo. Kasi tuhuan ani. Sa balay sa akong amahan, adunay daghan nga puloy-anan. Nanay daghan. Kung wala paunta, bantay gyud. Muingon unta ako kaninyo. Ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kung ako makaadto na og makaandam kaninyo og dapit, muanhi ako pag-usab og panad-on ko kamo. Uban gayud kanako aron nga kung asa ako atua usab kamo. Now, muingon daw unta siya kung wala pa nga muadto, pero di naman hinayon siya adto aron pag-andam. Kaya naa naman. Pero sige dang, ato na pangyo-hangyoon kay luoy pun tao, no? Sige, aron nga kung asa ako atua usab kamo. Asa man di ni Hesus Kristo paingon, no? Sa diha nga makaandam na siya, kanang iyang inandam, ingnon ta na lang bisag humananig andam, asa man niya dalhon iyang inandam. Dalhon na niya dinhi sa yuta. Ingon siya dinhi, Bugna 22, excuse me, sa gunto man. 22:12. Ani akaron muanhi ako sa madali ug ang akong balos uban kanako sa paghatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang buhat. Muanhi man, dalhon man. Nausaon man nato naron. Now, sa diha nga muanhi si Kristo, na siya giingon nga aron nga kung asa ako atua usab kamo. Unsa may giingon mahitungod kang Kristo? Bugna 1:5. O gikan kang Hesus Kristo nga mao ang saksi nga matinumanon nga mao ang panganay sa mga minatay ug ang pangulo sa mga hari sa yuta. Ay diri di ay mahimong pangulo sa hari sa yuta si Kristo. So dili gyud dito sa langit. Pauli gyud diri sa yuta. So yung higala, no? Brad, nganong pamatud-an man ako, wala man ko magdoktrina, ana. Kung sumaywa ni mo gidoktrina, unya, asa man na ang balay sa akong amahan, asa man na daw na, o karon tuas langit. Kanang balay sa amahan, tuas langit, pero dad-o na, muanhi na dire. Basahon galing na to, kanang balay siyang amahan, mao man ang balaang syudad, ang bagong Jerusalem. Naon siya mahitabo niya ng bagong Jerusalem. Diyaw, Bugna 21, versikulo 9. Og miabot ang usa sa 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga panaksan nga puno sa 7 ka mga katapusang hampak og nakigsulti kanako nga nagaingon, umari ka dire, igapakita ko kanimo ang pangasaw-unon ang asawa sa kordero og sa espiritu gidala niya ako ngadto sa usa ka dako og hataas nga bukid ug iyang ipakita kanako ang balaan nga syudad nga Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa Dios. Ipakanaog na, Brad. Way bersikulo nga ang bagong Jerusalem puy-an sa mga balaan hangtod sa hangtod didto sa langit sa kalangitan. Wa gyud tay bersikulo ana. No? So mo na. So katong punto na to, Brad, nga moingon manggog ka nga si Elias tuwa na ron sa langit. So nagpasabot nga wa gyud niagi kamatayon. No? Wa gyud. Exempted just kamatayon. Mao lagi na nga si Pablo sumala sa direktang gipadayag ni Jesucristo ngadto kanila. Nag-ingon man nga ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. Motong ako kang giingnan nga iprob lang sa nga dili to tao si Elias aron exempted siya sa kamatayon. Kay kon tao siya unya si Pablo nag-ingon, sumala sa kaalam nga gidirektang gipadayag ni Jesucristo kaniya nga ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. Nagsungi na. No? So mo na ipunto na ko diha. Ayaw lang ko giniktin God, murag magtinikling ka man. Ayaw likay-likay ng imuhang problema ang gihatag. Problema ginani mo, di ka kakalikay ana nga mga argumento. Ano man? Kay implying man ka nga si Elias to na ron sa langit. Nagpasabot nga wala namatay. No? O yan, kay ningingon man si Jesucristo nga ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tao. At tingali, dili to tao si Elias.
Mo nang puntuhan na abot ta diha. Mo nang naabot ta diha. Ay lang ko naglikay. Kaya as long as imong ipamatuod nga si Elias tuaron sa langit, unsa man si Elias niagig kamatay ayha ni atog langit or ning ritsong langit. Kanara, klaruhanay lang ta, no? So ana ra gud walang goy personal ay kay kining amo adre pagsangyaw namo di man ni pinugsanay pod naramanan ninyo mudawat ba mog di ba? Ha? Kami baday mag-antos dito sa linaw kalayo, di man. Ang amo diri nagsulti lang mi, dawaton ninyo, mayo og di po daw di bahala mo, no? Basta kay nakasulti nami sa kamaturan. Wa ni pugsanay amo oy, wa lay hilakay. Ha? Ana ra na. Ana ninyo nagmudawat ba mog di ba? Mugos ba day mi ninyo? Ha? Wa lang tay pugsanay. Oh, alangan magpugson pud mi ninyong patuan ang inyong wa may bersikulohay. Oh. Si Kristo siya ang giingon. Juan 15:22. Kung ako wala mahian og wala makigsulti kanila, wala unta sila'y sala, apan karon sila walay ikabalibad sa ilang sala. O panahon sa paghukom mo niya, o pamalandungin na lang na ninyo. Timbang-timbangan ninyo nga kanang inyohang pagtuo karong nahuptan nga inyohang yung nindot kayong mabatnan, lisod na kayo na langkaton sa sistema sa inyohang kinabuhi. Wa man mi mamugos nga langkata na ninyo. Ha? Ay tinuod ay perti ng lisura langkaton. Pero pamalandungi lang ninyo. Doon na ba na lama sa kamaturan? Doon na ba na pagkauyon sa mga pagtulunan sa Dios nga niya sa Biblia? Ano ra? Walay pugsanay. Anong mamugos mami ninyo? Bahala mo, mo paingono niya. Kami ba magproblema? Ana raman ha. Ang amo diri pagsangyaw lang. Ha? Human mi makasangyaw, wa nami tulubagon diha ninyo. Ana ra na siya. Wa mi moingon nga ning kamot mi gwali tamas ginhawa, lumluman pa namo ng mga tao. Di namo biyaan hangtod, di namo mabautismuhan, di mo kadungog ana sa iglesia sa Dios ang nagbuhat og ginana. Ha? Wa mi mamugos mga tao. Kay ang kaluwasan may gala na ana ang dakong responsibilidad sa matag usa. Mao nay labing tinuod, mao nay kinaiya sa iglesia sa Dios. Di mi maningla manglimbasog nga mulumlum mi anang usa ka lugar aron lang nga amo gyud nga makuha ang simpatiya sa usa ka tawo, aron lang gyud nga inig yamar namo nga unsa man bautismo na ta. Maulaw na mo balibad kay galumlom na gud mi. Dili na mo diskarte na mo. Ang diskarte sa matuod nga iglesia mao ang pagsulti. Human makasulti unsay giingon ni Ginoong Kristo. Mateo 13:19. Bisan kinsa nga nagapatalinghog sa mga pulong sa gingharian og dili niya sabton, muanhi ang dautan og muilog sa napugas sa iyang kasing-kasing. Mo nay bantayanan ninyo. Wa na mi responsibilidad human mo makadungog. Mo na may nang masayod mo. Wa may mabalaka nga gamay ra kay mi. Ha? Di na mo na ikaulaw nga gamay ra ang iglesia sa Dios. Ngano man si Kristo mismo nagingon, panlimbasog kamo sa pagsulod sa pultahan nga masigpit. Kay nagaingon ako kaninyo, daghan ang naninguha sa pagsulod og dili makahimo. Amo na yang gisultis Lucas, no? Lucas 13 bersikulo 24. Ang naninguha di gani kahimo, how much more to magsupak-supak. Buna nga kami di gud mi mamugos. Once nga musupak, wa na ginayla, wa na nay paglaom ba? No? Murag pila na lay porsyento ana. Mo na siya Brad, no? Basaha daw ang pinadayag 21:1 gotso hangtod taasa na oy. No? Isulti lang ug unsa imo pagsabot ana kay hapit na ato panahon. Taas man kay ni. Nagiingon ra badre ang bersikulo 8 apan ang mga talawan, mga maduha-duhaon, mga malaw-ayon, mga mamumuno, mga maghilawason, mga lumayan, mga nagsimbag Dios-Dios, ang tanan nga bakakon. Mabahinan sila didto sa linaw nga nagadilaab sa kalayo nga supre nga mao ikaduhang kamatayon. Ha? Unsa may ana? Tanang bakakon. Nasa may bersikulo natong basihan nga adto gyud tas langit karon o mangadto dito ta magpuyo.
nga bakak man gyud na kay wa may saad ang Dios nga ang mga balaan, mga matarong makapanunod sa langit. Wala oy. Ug naa pa lang unta nganong di God kanindot ang langit. Ha? Pero may bersikulo, alangan ato nang ibutang sa hunahon kasing-kasing ato tag langit. Ato ta manunod ta didto. So kining imuhang kuan aning bugna 21 uno hangtod 8. Itugan unsay imong pagsabot ani kay apiki na kay atong panahon, no? Ikaduha, pahinumduman namo ang mga naminaw nga wa ni pugsanay amo Ana ra man na siya. Wa ni pugsanay ang amo nga makasulti lang me. Kay ang maayong balita ang motoo buhi, andi motoo patay. Ana ra man na. Mo na giingon sa Deuteronomio 30 bersikulo 15 ug 19. Gibutang sa Dios sa tubangan sa tao, no? Say kuan dia atong basahon sa makadiyot ha. Giplastar niya na dili kay bunloton yun ang tao. Ugson yo dili 30:19 sa Deuteronomio, gisangpit ko ang langit ug yuta sa pagsaksi batok kaninyo nining adlaw nga gibutang ko sa imong tubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Gisulti namo ninyo. Unsay dangatan? Kinabuhi pug kamatayon giplastar. Ana ra na siya. Oy, basaha daw ang 1 ug 2. Isulti lagi unsay imong pagsabot ana. Aron maklaro na to. Og di na ginatol na maapas ron. Tiwas lang ta aron Miyerkules. Nindot kaning na ni. Og nakita ko ang usa ka langit nga bag-o ug ang usa ka yuta nga bag-o kay ang nahauna nga langit ug ang nahauna nga yuta nangagi na. Og wala na ing dagat. Og nakita ko ang syudad nga balaan, ang bag-o nga Jerusalem nga nanaog sa langit gikan sa Dios nga naandam ingon sa usa ka pangasaunon nga nadayan-dayanan alang sa iyang bana. Tingali boti mo ipasabot nga ang bag-ong Jerusalem manaog didto na sa bag-o ng langit ug bag-ong yuta. Tungod aning sequence dinhi sa bersikulo. Hello ya puntaon nimo no. Sige lang. Mao ba ni imong pagsabot? Kay di bagyo ka katug-an. Basig mao ni, no? Oy, unsa man na tingali. Unsa man na tingali gihapon. Mura man ig kuan ay pagtarong ragon magduda naman hinuon tanay imong paminsar ug naunsa na na. Tarong nga bag-text ba? Tarong nga text. Tarong nga ba? Giinad ta kag unsay imong pagsabot ani. Paita po rin. Patriling po ka. Nya atong panahon apiki kayo. Iprang ka god. No? Iprang ka ba? Astilan oy. Magduda naman tani mo. 9231. Oy, unsa man na tingali gihapon. Unsa may tingali gihapon? Siguro mo na gyud ni. Ana gyud ba? No? Panaghap ko nang ako kay wa man ko nimo gisulti. Tingali mo ni imo pagsabot nga ayha manaog ang balaang Jerusalem didto na sa human ang unsa? Tanan, bag-o na ang langit ug bagong yuta. Okay? Murag mao siguro gyud na kay ingon magtingali gihapon. Unya, walay langit. Asa walay langit? Kano sa ba ko gaingon nga way langit? Gihubit pamangganin akong tulo ka klaseng langit. Nya mo nga nakaron nga wa nay langit. Paita po ning klasihas pangutok inani atong argumento eh. Brad, tiwas lang ta sunod pohon ha. I-plaster lang ang imuhang kuan pagtuo kanang tanan nga punto i-plaster. Ayaw paglangan-langan aron makas-an atog hatag og kasayuran. Ana lang no kay wa naman ta igong panahon. Salamat na lang yon. Salamat lang sa imuhang pag-text. Ay, sa imong tinextran, di gyud ka kadawat sa doktrina sa Dios. Pero sige lang, ako kahatagan og tsansa, yawat na lang, basig makasabot pa ka. No? Og ang ubang mga naminaw nga kauban nimo, pareha nimo og doktrina. So, salamat kayo, og salamat usab sa uban nga naminaw, wa naman tayo igong panahon, sa pagrespeto na lang sa atong manager, Mr. Monsibia, sa atong kapartner sa Pikas Lawak, Sound Engineer Joe Thunder, kini ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Nick Sidinyo, temporaryo na usab nga manamilit sa pagingon. Daghang salamat og dalaygon ng Dios. There's a church in the valley by the water.
higala. Kung ikaw adunay pangutana, ayaw paglangan. Sulata ka na o ipada ngadto sa tulmanon. Ang tingog sa matuod nga iglesia ug dinhi nalakutok ug daghang salamat sa inyong pagpakiguban kanamo. Kini ang bagong Radyo Ukay, DXDS 1161 sa inyong mga radyo. This station is a proud member of the KBP.